Pipila ka mga driver og jeep dinhi sa Cagayan de Oro City ang wala mupasada sa ikaduhang adlaw sa pagpatuman sa Local Public Transport Plan dinhi sa syudad. Pagpabalik sa karaang ruta gihangyo sa mga driver. Dugang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa ikaduhang adlaw sa pagpatuman sa Local Public Transport Route Plan sa Cagayan de Oro City, ubay-ubay ka mga driver sa PUJ ang wala una na masahero ug nagtigom aron ipadayag ang ilang pagsupak sa LPTRP. Sa barangay Kauswagan, nagtapok ang mga driver sa ruta nga Bunbon, Bayabas ug Kauswagan. Sumala nila ang kanhi duha lang ka ruta sa jeep sa ilang lugar, karon 5 na, ug ang gidugang nga ruta moagi pa sa dalan nga kompetensya ang mga tricycad. Wala gid mi mahimo sir ngano. Usa pa anay sir. O munulod mi sa anang mga dalan nga dili amo nga ruta nga ilang gihatag karon nga ruta. Ang mga driver sikad ug unsay among mga kuan dia, gamay kay nga dalan niya tapos napay ka parking. Karon mga suko na mga driver sikad. Kami nga mga driver balik unya masakitan mi. Unsaon mi labayan mi. Muna nga gilikayan na muna. Nagkatapok sab ang mga driver og PUJ sa ruta nga Patag-Apuvel, Route 1, Route 2 ug Bulwa sa Barangay Carmen. Gibana-bana ang moabot sa dulan 50 ka mga jeep ang wala mo biyahe sa maong 7 ka mga ruta. Hinungdan nga pipila ka mga pasahero ang apektado. Hinuon paspasab nga nakadeploy og mga bus ang LTFRB-10 aron mo akomodar sa mga na-stranded nga pasahero. Kanina pagbiyahe, pagdating ng dalawang bus puno ka agad. Okay. So during rush hour. Oo. Mamayang hapon sir, We will do the same. Sa kabahin sa Roads and Traffic Administration, ilang gipasabot nga dry run pa lang ang ilang ginahimo ug adunay himuon nga adjustment pag-abot sa pipila ka adlaw. Magpatawag sab kuno sila og meeting sa mga kooperatiba ug mga driver aron hisgutan ang pagplastar sa mga apektado nga ruta. Giawhag sab sa LTFRB-10 ang mga drivers ug operators sa mga jeep nga iproseso na ang ilang mga provisional authority o Certificate of Public Convenience nga maunay gamiton sa bagong ruta aron malikayan ang penalty. Kung about mga ruta, pwede nila isugyot sa buhatan sa RTA. Open man po ta sir no, for any suggestions kay sa atong naiskutan lagi kanina, mupatawag tagbalik og meeting sa mga transport groups. I am still on the belief na wala mo ng apprehension for the first 2 weeks. Yan yung binitawang salita ni RTA. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.